Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Itong pagtuon sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma ug niya nakita sa ika-30 nga bahin sa atong pagtuon. Nanginahot ko nakas kapiskays panglawas ug dako akong kalipay nga ikaw nagpadayon ang atong sugutan karon mo ang pagkamatarong nagpasabot og bag-ong relasyon sa Dios ug sa katawhan. Atong basahon ang Roma 5 uno ngadto sa 2 matud pa kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulo sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga nakaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Mao kadto ang Biblia, ang kalibutanong tao magpuyo o magpasakop sa Dios, apan ang uban nagpuyo nga nagsupak-supak usab sa Dios. Ang tanang katawhan magpakasala sa Ginoo mismo sukad atong mga sala na itala sa kung naitala kini nga kalapasan busa ang kasuko sa Dios gipadayag batok sa tanang dili mayong buhat sa tao. Karon nga si Kristo namatay sa krus ug nakig-uli sa tao ngadto sa ilang Ginoo, kita anaa sa panahon sa kalinaw tungod kay ang anak mikuha sa mga sala nga nagbulag kanato sa Dios ug ang mangluluwas nga pinaagi sa iyang grasya mipatin-aw ngadto sa tanang tao. Unsa kadako ang mga bendisyon, kahupay ug kalinaw ngadto sa tanang mituo sa Dios pinaagi kang Hesus ang manluluwas. Walay kalinaw ngadto sa mga dautan ug walay kapahulayan sa ilang kalag gawas lamang niadtong mituo kaniya nga gilansang. Si Kristo milimpyo ug mibalaan kanato aron ang matag magtutuo sa bagong kasabutan mudawat sa dakong pribilehiyo din sa dalan nga kung sa daan nga kasabutan gihatag lamang ngadto sa pinakataas nga pari kinsa nakasud sa balaan sa mga balaan o kini gitawag Holy of Holies sa usa ka tuig aron mahimong manghimayad alang sa mga anak sa Israel para sa ilang tanang sala. Sa higayon sa kamatayon ni Kristo, ang bilo atubangan sa daang kung atubangan sa balaang lugar nga gitawag og Holy of Holies, nagisi napikas og busa dinhi aduna kay katungod nga mobarug sa presensya sa usa ka balaan. Iyang giaghat ang tanan nga moduol kaniya og masaligon, dili mahadlokon kay siya dili mangdaot, dili sab siya layo kay kanato. Apan siya atong amahan og manluluwas kinsa puno sa gugma ug kaluoy. Siya gadahom nga kita magampo iyang tubagon atong mga panghangyo ug siya mogamit kanato sa pagsabwag sa balita sa iyang anak aron ang bendisyon sa pagsakripisyo sa krus madala ngadto sa tanang nangita o kapahulayan sa ilang kalag. Sa dihang nabanhaw si Kristo gikan sa kamatayon, iyang gitimbaya ang iyang mga tinun-an sa kadagang higayon. Umingon ngadto kanila ang kalinaw man kaninyo kini kapasabot sa duha ka butang. Kini nagpasabot sa duha ka butang. Una, ang Dios bibasaylo sa tanan nimong sala alang sa mga pag-antos ni Jesus. Ikaduha, barog o gisangyaw ang maing balita kay si Jesus nagmando kanimo sama sa pagpadala sa mahan kanako. Ako usab magpadala kanimo
Siya kinsa nga mito kang Hesus adunay kalinaw dili lamang sa iyang kagalingon apan apil ang mga tigbuhat sa kalinaw nga gibulahan ni Kristo o gitawag nga anak sa Dios. Dugang sa kalinaw sa kasing-kasing nga nagsugod gikan sa pagmatarong kanato o gidawat kita tubangan sa trono sa usa ka balaan o ang atong katungdanan sa pagsabwag sa grasya gikumpara ni Pablo nga kita adunay paglaom nga mulapas sa tanang tawhanong pagsabot. Kita gibuhat sa Dios sunod sa iyang hulagway apan tungod sa atong masala nawala nato ang himaya nga iyang gihatag kanato. Karon ang maong paglaom nagpuyo sa atong mga kasing-kasing pinagi sa balang espiritu, gibalik kanato sa Dios ang iyang himaya dinanakan niya ug misilak gikan sa iyang anak. Mapasigarbuhon ka ba sa himaya sa Dios? Gakubot ka ba sa paglaom nga gihan-ay kanimo? Ang atong gugmaon dili lamang hunahuna pangagpas o tinguha apan napatuman pinagi sa gahom sa balang espiritu kanato kinsa ang pagsalig sa himaya ipadayag kanato. Roma 5:3 ngadto sa 5 mao kini ang giingon sa Biblia, o dili lang kana ato usab himaya ang mga kalisdanan ug pagkahibalo nga ang bunga sa kalisod mao ang paglahutay. Ang paglahutay magbunga og maayong batasan og paglaom. Karon ang paglaom dili mapakyas tungod kay ang gugma sa Dios gibubo ngadto sa ato kasing-kasing pinaagi sa balang espiritu kinsa nga gihatag kanato. Mao kadto ang giingon sa Biblia, kita wala nagapuyo sa langit apan sa kalibutan. Ingon nga si Jesus nakaagi sa tanang klase sa kalisod ug paglutos busa kita pod makaagi niini uban sa atong nagatubo nga pagtuog espirituhanong bunga. Kita usab makasinatig mga pagdagmal sa mga tao, mga balatian sa lawas ug mga pagpanghilabot sa mga daotang tao. Apan si Pablo wala nagsulat sa maong kamatuoran nga naghilak o nag-agulo apan miingon ang himaya. Kung ang himaya ang among kalisod kay kini nagapamatuod sa atong pagsunod ni Kristo. Sa atong pagsunod kaniya sa iyang kalisod, kita usab magsunod kaniya sa himaya. Busa niini buhata ang tanan nga walay pagbaghutbot tungod kay imong Ginoo buhi ug kung wala mahitabo nga walay iyang pagtugot. Sa pagpas-an sa kalibutanong problema, nagdala kanato sa paglimod sa atong kahangol, kamatayon sa atong kadali masilo, kaputli sa atong katuyuan o paghuga sa atong mga katuyuan o pagtugyan sa atong kabubuton kang Hesus. Subay niini ang pagpasensya mutubo kanato og atong mapadako ang atong paglaom paingon kang Hesus og sa iyang mga kagustuhan sa atong kinabuhi. Sa pag-antos kita nakatuon kung kita nakatuon unsaon paglikay sa atong mga kakulang aron masiguro sama ni Abraham og nga ang Dios madaugon bisan sa atong mga kapakyasan. Niining espirituhanong pagigbisog aduna kitay pribilehiyo nga mulangtaw sa kasinatian ni Abraham tungod kay sa panahon ning grasya ang gugma sa Dios gibubo sa sentro sa atong kinabuhi atong kasing-kasing pinagi sa balang espiritu. Ang tinuod nga Dios nga gihatag kanato ang bersikulo 5 sa kapitulo 5 dako og nindot nga halos dili malitok kinasing-kasing nga tun-i kini nga bersikulo tungod kay kini bahandi sa Biblia. Walay tawhanon nga gugma o kaluoy nga gibubo sa atong kasing-kasing apan ang walay katapusan, limpyo, kusog nga gugma sa Dios di ang Dios mismo. Wala kini nagpuyo sa atong kasing-kasing apan gibubo dili tungod sa atong kaayo apan tungod sa dugo ni Kristo nga milimpyo kanato.
Kini ang hinungdan nga ang Balag Espiritu mipuyo ka nato, gihimo ang atong mamatay nga lawas nga templo sa Dios. Kini nga langit nung kahimuan mao ang gahom sa Dios nga gihatag ni Kristo ngadto sa bisan kinsa nga motuo kaniya. Ang tanang nakadawat sa Espiritu sa Dios makasinati sa ikaduhang pagkatao, pagkabago sa kinabuhi ug ang pag-angkon sa walay katapusang kinabuhi. Apan ang pagpuyo sa Dios ng Espiritu kanato dili lamang alang sa atong kalinaw, apan sa pagpaligon sa atong pasensya aron kita malipayong magpas-an ni atong lisod sabton nga mga tao ug atong higugmaon atong mga kaaway ug usab dili kita mapakya sa pagsulbad sa mga problema sa atong kinabuhi. Wala kita biyain ni Kristo nga mga ilo apan iyang gihatag ang iyang gahom kanato, iyang gugma ug ang siguradong himaya nga gipadayag ra kini kun igapadayag ra kini sa tanang mga inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.